Yes, Queen of the Night. Kung nakahinomdom mo, nakakita mo sa katong gi-feature ni Jessica Soho nga Queen of the Night nga buwak maon eh. Oh yeah, di asa ilihan. Di San Francisco. Oh, San Francisco dai ba jud gahapon ko na mao. Sama ni mga John Jones, mo ni siya burikat ni siya. Nganong giingnan ni siya burikat kay gabi iraman siya mukuan, mura ni siya ay hostess, kalapati mababa ang lipad. Good morning. Nanapuntas laing lakaw na ho. Dali abot. Nahotan mi gasolina kanina ang partner niya. Nahotan mi gasolina sa damis ilihan. Motong nangita mi gasolinahan. So niabot mi dare kituduan mi sa na-amaze ko kay na sila burikat flower. But before anything else mga ka-John Jones, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun's TV. Yes. Welcome mga ka-John Jones. Pasok na pasok. Kami pakita ninyo ang trending nga buwak. Oh my God! Wow! Dato din sa nga buwak nga diin mamuwak ra ko na si Ja o gabi So kanini ang ipakita ninyo mauro ni si Ja Nga ni si Ja na bakit na Enja naingon ang tag-ija nga mabuwak ni si Ja magsugod ko na ni sa bloom sugod sa alas 8 sa gabi o hangtod kung paano kanang na basta kay gabi rin siya magpakita sa isang buwak ang paano na ang ang ipakita na ang bagong gukit. Sama ni mga ka-John Jones. Oh yes, this is the burikat flower. Yes, Queen of the Night. Kung nakahinomdom mo, nakakita mo sa picture ni Jessica Soho nga Queen of the Night nga buwak maon eh. Oh yeah, di asa ilihan. Oh, San Francisco dai ba jud gahapon ko na mao. Kan ko na siya, interval ko na siya og buwak every kana mo interval kada buwan. So mohatag ni sa buwak gabi nga nira. So kanang gipakita ni Dinjo maon ni actual nga buwak last December nga diin gikuhaan nila og picture. Samtang kamulong nga nag-bloom ang maong buwak. So grabe nindot mao jud na isang actual nga buwak din hing maong paana tanuma. Enjoy inyong makita nga grabe nindot grabe jud kuno ning humota makadani jud kuno kahumot. So tanaw kaang kaning maong buwak grabe ni kamahal. Okay, panin jo kanang basi kagahong naong kaingon mo buwak ni hong naong ha di ni buwak dako ra jud ning muna. Sama ni mga ka-John Jones, mo ni siya burikat ni siya. Nganong giingnan ni siya burikat kay gabi iraman siya mukuan, mura ni siya ay hostess, kalapati mababa ang lipad. Kung nakahinomdom mo itong gi-feature nga kalapati dito sa kuan, dito sa Tagbilaran Plaza, mga kalapating mababa ang lipad. Pero kalapati, man dito siyang kalapati kani, buwak po ni siya nga burikat. Pero sa ang isang international name dani is kuan Queen of the Night Arwana sa to Arwana Arwaka. Oh my goodness, saan pa ning ingani ra siya ka simple na mura siya kuan mura siya og buwak mura siya na ingana ra siya puno ana
Anig bukad ko no dani niya from 8 p.m. to 4 a.m. Alas 8 sa gabi ngatog alas 4 sa kadlawon mo na isang tighatag sa isang mga buwak. Kinahumutan ko no. Inja kay ba mo pilay presyo dani milyon. Gi-picture ni sa kuan. So kaning kuan mahimo ni silang milyonaryo may makatuod dani. So diya na ilang mga kuan. O gusto mo kisa to gusto mo palit og karang naisaha sa burikat flower di na dire sa San Francisco. Ilahang kinsa nga dani? Leonela. Okay niya sa ilang Mother Leonela mabatuan. Dali ra nito oron kay iskina ra sa San Francisco Ubay Bohol. Ni nada ni tag 300 ko na ni 300 no? Okay, tag 300 ra ko na ni na burikat, sure ding burikat. Yeah. Okay, this is it. Ingani ra siya kasimple pero muhatag din siya buwak nga lamion. Okay, sa to gusto mo palit og burikat flower, queen of the night flower. Ari ra diri sa kuan, ari ra diri sa San Francisco Ubay Bohol kay na sila yung agipang kuan. So dako na sample ni dao. Ang isang dahon magkadahon. Ang bunga magkabunga. Yehe. Na mo ani ra ni siya ang buwak dani mo tubo. Wow. Kumot jud ani si Jang. Sige. Among ipakita na video clip ang ipakita ninyo kay magpapasak ko sa kuan. Karong makakita jud mo unsay porma si Jang buwak kay ingani ra maragwa man jud lami na. Kaya may buwak, kanig buwak ni Jang, burikat jud si Jang, kaya nganong gabi isa mo kuan. Maso kay di si Jang kuan, di si Jang hakugan. Daghan na magud po si Jang kuan, Di si Jang hakugag buwak, kani sila kay interval ra Jang kuan kada buwan mo, kana interval ag buwan mo buwak si Jang mohatag og buwak. So this is it. Ayaw mo ka hesitate pangari sa San Francisco Ubay Bohol katong mahilig og mga plantitos o plantitas di adire. Ang burikat flower daghang mangita dani. Diya sila daghan. Dali ra kuno po din siya mabuhi. Di mo masayang sa isang 300 kay dali ra mabuhi. So this is the problema. Okay, this is burikat flower, Arwaka, international name ni Jang. Ang salain ko nung nasod, waka-waka ni waka. Arwaka. Sa kuan si Corina, si Jessica Soho kuan. Queen of the Night. So this is Queen of the Night. Milyon ang kantidad ani, milyonaryo na jud sila basta na makatuod danhe. Sana mahimo tang instrumento nga mamahimo silang milyonaryo. Sarot. So mato itong gi-feature karong adlaw mga ka-John ug manghinaot ko nga enjoy matuoran ning dapita San Francisco Ubay Bohol. Ngani ang ilahang burikat flower. Sa kantidad nga 300 pesos makaangko na mo og burikat flower. Yes. So, mga na lang ko daghang salamat mga ka-John and salamat sa kanunay nga pagsubaybay sa atong channel, sa atong mga video. Mga lang ko bye and good afternoon each and everyone. Again, I love you all. Yes.